Oy, hello. Kinsay pangalan nimo? Saan sa pangalan nimo? Ako Ikang. Ano sa ta? Nice to meet you. Gani na humana tagpanghinlo kang oy, mong amahan dawat limpyo kaayo. Salit yung mo'y nagtrabaho. Ay, talagot ng kakana ni eh. Ma'am, Oo, unsa man? abutok kung kuan ron ba? Barkada na ko. Unsa may naa? Inom meron. Inom na pud. Tagsara gani aron pag makaila po ka sa akong barkada ba? Ay, tama di ay no. O sige, paadtuan lang. Wala kita puntay isda suda na to diha. Sige ra kun. Basta kay Di na. man ka na arte, basig dato na. Ayaran na nato kay himtang. Ah, sige, problema. Dala to eh. Tuon sa nako. Sus, taw ka na ni. Dili mo laag, magdala diri barkada. Ma, anong naibog man kang papa? Palahubog man na, ma. Sus, sig pangutana nga siya akong gipili. Ug di siya akong gipili, naday ka karon. Nagproblema manggod kang papa, ma. Na, problema mo lang. Pero sige na lang, kay unsaon ta man, mauna man gyud na, di naman na mautro. Tara, didto tas balay ta. Diri ara tama oy, giigang digto. Diri na lang ta eh. Oy, pare, kumusta na bantaon ka, pre? Pastilan. Dugayan na mo naka. Kuan rin nagsuot mi ninyong lugar ba? Sulunon mo ninyong lugar no? Kini ka, sorry ka diri ada yun. Ala ni imong gihatag ang sketch nga, tuyok mi nang sigingan. Wala na. Tilibugan gid diri ba nya? Libog man di kayo. Siya na kay kahati. Medyo okay ra pud kay kayo diri ng pre, kuwan, bugnor pud kay ba? May kinahapon kay kahoy diri Nandito ba? akong asawa pre. Ano bita? Nandito akong asawa kanak. Ha? Nandito? Oh, nahan, tara. Sige. Karam kaila pa sa inyo ba? Ma, anong gwapo lagi na yung kauban, ma. Kinsa man? Kana mo kan nakaitom taman. Matay na ibog ka ana nga murag tiguang man na, magbuwang kina nimo eh pagpuyo eh. Wala may tiguang sa bata sa gugma. Puyo ka pagbehave ha kay mauwaw ta. Kay bisita nas imong amahan. Magpagwapa sa kuma. Kay na ano. Pre, murag dugay jud ka wa kasaroy Mo diri ba? gani no. Daghan kag manok ngali no. Daghan kag manok ngali diri Mo di kita. akong kuan. Ah, mo di ka ba Pare nimo ko. trabaho? Ay, Wats. Tigo sa pre nimong kuan pre. Kana siya. Akong kinamagwangan eh. Puyo kay Ay, anak mo di dai. Dako naman di ay. ay. Formado bata ka ba? O pormado eh. Ay, salamat kita. Dako. Diri tayo Ako na, pa. ako na. Oh. Amo din akong anak pod. Ang kisa pangalan bata nimo? Ikang ni, si Ikang. Hi. Oy, hello. Halaman ni hello. Tarong ra ba kay gipaila-ila na yung kuan-kuan ka na iyang ulitaw nga tiguang na no. Kinsay pangalan nimo? Oday si Berto, ikaw sa pangalan nimo? Ako Ikang. Lamano sa ta. Nice to meet you. Naunsa naman ni pre. Naunsa. Ano sa Pre, na mga anak ni pre. Kuha naman eh, hapit naman eh 20. Single man ko. Gol sa kanahang sa mga motor. Sakay man ko sa motor niya pohon. Ay, motor gapon na tara pre. Tara pre. Ay, sana naman ang trabaho ah. Sino mas balay ka dito na mo? Ma, gwapo kay siya. Hapak-hapak pa ka. Unya gwapo. Gusto ko na ko siya. Gusto. Wa pamanggay ka na dalaga pagpuyo kang oy. Eat na makuma. Say it, unyag it ka. Nadi kini bawaan trabahoon sa balay. Kabalo naman ko sa uban trabahoon, ma. Sa muka pod nimo eh. Bisag unsa tong istorya nimo ba? Nadyo kay mga palusot. Ako na ni si Ikang. Ha, mo sa kusunod. Sa man ka dito nga nagiinom dito imong papa. Gaan akong kape ang gwapo. Sa muka nimo kang oy. Kapi nga udto naman rong dako na unsa day ka magpatagad ra jud ka ato. Adto na ko, ma. Kahit jud kay ulo ning bata ba. Pagka-ura jud ning bata. Unsa ka di ron? Gwapuha jud, uy. Nahan ko siyang kilay ba? Nahan ko siyang ilong, siyang mata tanan. Uy, unsa pagka-ura ka di? Unsa di ka usip-silip pa kada? Gwapo kayo, ma. Unsa kusgan di mo ha? Gwapo kayo, ma. Kinsa man gapo? Ito na kaitom. Kanina ako naglagot nimo ba? Unsa imo mo? Karang gabi pagka-ura ka ba? Diri ata kay nagpaka-ura ka lingkod ya, lingkod. Pagka-ura ka sa imong amahan ba? Abi pa lang. Sipat ka nga kabata pa nimo na unsa dai ka? Ma, ibog kayo ko niya. Ay nagdi bata palagi ka iyo ka kagahi ba nimo ulo uy na unsa dai ka? Wala may tiguang bata sa gugma. Wa na nabungol na ko na imuhang line-line ang way batag tiguang sa gugma. Tara na. Yeah, pre. Mo hinahinay na pre. Oh, sige. Salamat si Col. Salamat kayo. Kinasa mo. Oy, Mats, sabi. Ha? Kinasa ka mo balik dari ah. Sunod tuig pa siguro. Kay layo man gusto mo agad. Balik-balik ha. Ngano man? Leo, ampingan tika. Oroy. Ya dito paghulat. Oh, sige pa. Sada kayo. Ayo dong ha. Balik-balik ha. Uy, akong bag. Mo balik ra lagi may pohon.
bataan. Ano sa itong bata ito nga mo kambayot man?